So karon mga idol, magkubra ta sa atong sweldo sa atong Popo Live. O siyempre subayon sa nato atong GCash para mahibaw-an nato og pilay sulod. So ato na ng pinduton. O siyempre mga idol, ato nang pinduton ang atong MP number para makasulod ta sa atong GCash. Og mo niya atong sulod sa GCash 294. Og mo ato na dito sa atong Popo apps, pinduton nato. Og diri mismo sa atong points, mo atong pinduton kay diri man ta mag-withdraw. Pag pindot nato ana, makasulod na din ta diri. Paabuton nato kadali kay mag-loading pa man na siya. So mugawas man dayon ang atong mga points nato diha. Og pinduton dayon nato ng withdrawal. Og natay $191. So i-confirm dayon nato. So ibutang nato diri ang $190. Kailangan yun na siya. Kay kung ibutang nimo $191, di yun na siya ma-withdraw. Kailangan walay kulang. Kailangan sirado yun na siya para makuha nimo. Then tapos i-submit, confirm. O pindot dayon ta sa atong password. Pag human nato pagbutang sa atong password, automatic na dayon na siya mga idol. Ma-withdraw na dayon nato na. O paabuto nato ang message dito sa atong messenger sa atong Popo Live. So nagpula man pinduto nato og atong lantawon. So mao na karon ang atong na-withdraw. Magpaabot ako mo response si Popo Live para ma-receive na dayon sa atong GCash ang atong kwarta nga makuha gikan niya. O magpaabot ag pipila ka minuto mga idol para ma-receive nato ang message gikan kay Popo. So karon mga idol na. So atong lantawon mga idol, atong pinduto nang naka-read sa messenger para makita nato kung nanag yun. So thank you mga idol, na-receive na yun nato sa atong GCash. Ug atong lantawon dito sa atong GCash, mubalik ta dito. Ug atuo nato sa atong GCash, ug atong pinduton natong GCash para makita nato kung nagisulod sa atong GCash mga idol. So nara mga idol, paabuton kay nagloading pa man. So karon mga idol, I'm very excited mga idol. Okay mga idol, nara. Og nara mga idol, successful. Na-receive na gyud ang atong 10,000 nga sweldo gikan kay Popo Live. Thank you Lord, salamat. Og mo adto na ta sa tindahan para i-cash out nato ang kwarta. So karon mga idol, nata karon sa tindahan ni Edna no, sa among silingan diri sa Candaba. Mag-withdraw ko sa akong GCash kay ako bang gi-withdraw ang akong Popo Live. 10,000 gyud to siya nga makubra na ako. So paabuto na to ang payment. Kuhaon na nako dayon diri sa tindahan ang 10,000 pesos. Maghatag niya ako sa blessings. Unya dapit. Kung asa dapit na ako ibutang ang kwarta. Kay muhatag ko sa akong mga followers. Maglumba lang mo kung asa dapit nga akong ibutang. So karon mga idol, nagbayad na mga idol no. 10,000 akong nakubra sa akong sweldo sa akong Popo Live no. So 10,000 plus napay kuan mga idol katong mga 300 gyapon ang nabilin. Wa nang 100 lang eh. Kuan ako na ninyo. O pang kuan na. Wa ang 100. O imo na na. O kana na lang. So thank you. Nang nay 100 lang. Okay, thank you, thank you. So karon mga idol, na-receive na jud nato ang atong 10,000 nga sweldo kay Popo Live. Ato jud ning ipon kung pila mga idol. So 10,000 ni mga idol. Kung gusto mo nga ako ipakita unsaon ako pag-ihap mga idol, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10,300 ni siya mga idol, pero ang 300 wala na akong ipakita. So kung kisa tong ganahan nga mo appeal sa akong agency, BRP Royal Agency sa Popo Live, mag-PM lang mo dire para asisan ko kamo, tudluan ko kamo ug unsaon pag set up sa inyong mga account. So God bless na lang og daghang salamat. Kung kinsa tong nakakita ani, i-share lang palihog, pakipalo na lang pod. Thank you.